Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na po tita mga higala, din ang atong tulumanon sa kahanginan, C1A, Catechesis on Air. O ako lang gihapon ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino, adlaw na usab karon nga Lunes, speech sa Jess na kini sa bulan sa Hulyo tuig 2023. Congratulations dai no sa ato ang mga kabataan no nga mag-graduate na sa ilahang mga pag-eskwela no katong nag-graduate na grade 12 ang uban po naka moving up na daghan no. So congratulations mga higala no nga labi na mga ginikanan usab ato pod ga i-congratulate ang ato ang mga ginikanan no for a job well done o mga benefactors mga sponsors sa ato ang mga estudyante no. Congratulations kaninyo. Of course ang ato mga teachers, congratulations usab lang kaninyo no. Gani karong adlaw ubay-ubay ang mga nagbakalaryat no gikan karong adlaw hangtod na kini petsa 13. Pizza Jis man taron 11, 12, 13 no. Mga pag-baccalaureate tungod sa kadaghan sa mga graduate karong mga panahon. Well, anyway, congratulations. Okay? Bino, ari kita mahigala sa atong CBCP News, balitang simbahan ni ining kamudtuhon. Aprobado na sa CBCP ang paghimo sa simbahan sa Quiapo nga usa ka national shrine. Sa laing bahin usab, si Bishop Pablo Virgilio David ang na-re-elected, no, napili pagbalik isip presidente sa CBCP. Balita ang mga higalang gikan sa Vatican, mga Katoliko nga Palestianhon, ikaguol og dako ang nahimong pagkaguba sa usa ka simbahang Katoliko sa Jenin, no. Mahinumduman nato nga baguhay pa lang giatake sa mga Israeli nga militar ang refugee camp sa Jenin dito sa Palestina ug may resulta kini sa pagkaguba sa usa ka simbahang Katoliko didto. Mao kadto ang mga balitang simbahano ni ining kamudtuhon ug ari kita manghigala sa ato ang Saint of the Day. Abay na ang atong Saint of the Day karon. Sigon diri sa ato ang listahan, ang ato ang Saint of the Day karon. Ari-ari diyan mahigala. Ang atong Saint of the Day Hulyo 11, no? Ato ang Saint of the Day karon walay lain kung dili si San Benedicto. July 10 pa dili pa July 11 si Santa Veronica Giuliani. No ugma pang Saint Benedict 11. Si Santa Veronica Giuliani, si Santa Veronica Giuliani taga Mercatili, Italy. No niya 17 years old pa lang ni siya, nagpamembro na siya sa Poor Clares. Unya, he kanang nahimo kini siya nga novice mistress. And then, wala madugay na napili siya isip abis o pangulo sa maong monasteryo. Unya, iyahang gigahin ang iyahang aduna siya debosyon sa Santo Misa, Holy Eucharist o Sacred Heart of Jesus. Unya, sama kang Saint Francis, no, aduna usab siya stigmata. So karong adlaw gihinumduman nato ang lain na pong patrona sa Katolikong simbahan nga mao si Santa Veronica Giuliani. Bino ari kita mga higala sa atuang wala lang to ay joke mga higala. Okay. Joke na ako adto sa radyo. Ari kita sa mga pangutana. Father, mga pangutana diri. Unang pangutana, Padre, nangita ko sa akong certificate of baptism sa akong anak kay magpakasal. Unya wala na ako makita. Saan man ani Padre? Amo na lang ning pabunyagan o usob aron do na siya certificate. Tubag ni ana dili. No, sa CCC or Catechism of the Catholic Church number 1246, every person not yet baptized and only such a person is able to be baptized. Sa ito pa, ang bunyagan, kadto ragyong wala pa'y bunyag. Katong nabunyagan na, di na ito sa pwedeng bunyagan. So, kabahin sa inyong problema. Ang inyong problema, no, kaya na problema lagi, kaya mo langita og birth certificate, sa nang baptismal certificate, himuan na lang na og certification nga nabunyagan gyud.
apan nawala lang ang record. May puruhan man ni ingo di ana nga mabunyagan labi na sa mga bukid-bukid no nga usahay mamunyag mi dito sa mga fiesta, usahay ka nang mamunyag may dili bitaw dito sa lungsod, dito sa mga kapilyas bukid. May puruhan usahay misplaced ang record, ang katubit among gilista, may puruhan nga dili ma-record. So ang himuon ni ana, himuan na lang og certification nga bisan kung walay record, nabunyagan gid siya, no? Aron nga dili na siya bunyagan og usog. Kay certification naman nga nabunyagan siya pero nawala lang ang record. Ingon ni ana, certification record lang. Namuhatag ra ta ni ana. Basta dunay mga saksi nga mo pamatuod gyud nga nabunyagan na gyud kanang imong anak. Klaro? Okay, another. Father, nataw ang bata sa among silingan nga masakiton. Matud pa sa mananabang, iyan ako nung nabunyagan. Makabunyag ba da ining mananabang, Father? Oh, basta emergency baptism, basta nanaaga ni sa emergency cases, pwede kang mamunyag. Ikaw mismong dili membro sa kuan, pero dili pari, dili po obispo, na pwede, dili po kadikon. Pwede ka, muna gitawag og emergency baptism. Mas maayo ani nga makabalog yun ang mga mananabang. Kaya sila man mismo may makasugat og ingon ni ani. Nga, pag katawag yun sa banta, unya sa inyong tanaw, medyo dilihod kayo ang kahimtang, ikaw na lay bunyag. Pero sa imong pagbunyag, mananabang, no? Kuanag yun, siguruhag yun nga imog yung malitok ang kining gitawag nato sa in English og Trinitarian formula. Sa manang Trinitarian formula, kuha kag bugna tubig bisag dili bendita pwede imong bubuan ang ulo sa bata nya kada nimo bubo moingon ka pananlitan aron di ka malimot sa pangalan pananlitan kanang mga ngalan nga lisod nimo malimtan pananlitan Mama Mary nga di jud ka malimot ana so moingon ka batang babae Maria ako nagbunyag kanimo bubo ka sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo anak no bunyagan og babae bisag ka nang dili nimo malimtan nga ngalan San Jose baron Jose ako nagbunyag nimo sa ngalan sa Amahan. Ingon ni ana, ang importante nga ang imong gibunyag sa bata, di gyud nimo malimtan. Ana noon niya, kung pananglitan o kanang gitawag nato walay swerte ang bata, mamatay gyud sa bakulang no. Binunyagan na gyud siya. Pero kung ang bata medyo tungod sa grasya sa Ginoo na ulianra, i-report na dito sa pari. Inapader amo na ning nabunyagan kay tagaan naman ning emergency baptism. Pero naulian raman, Father, amo na lang ipatiwas din ha. Para po na nga ma-record na ang bata ang iyahang bunyag o matagaan po siya sa uban pang mga rito sa bunyag. Krisma o uban pa. Klaro ba? Ha? Mga mananabang ha? Muna siya. Okay? Another question. Father, lain mo na siya. Lain pangutana. Muadto mi sa Saudi, Father, unya wa may misa dito, so di na may makasimba. Di pa may makasalaan ni Pader nga wala na may simba-simba. Sa CCC number 2181, mass attendance is, wala ka ng CCC, ang meaning Catechism of the Catholic Church. Kada bang mga pagpanudlo ba? CCC 2181, mass attendance is required of a Catholic each Sunday unless there is serious reason to miss. Sa ito pa, kung Katoliko ka, required gina nimo musimbag yung ka kada Domingo. Gawas kung aduna kay balido nga reason nga di ka makasimba. Padalitan, usana na, kanang adto mo dito sa Saudi, wala may misa dito, na itago-tago, pero ayaw naman ninyong lugsa kay madakpan na niya hinoon, mga preso na hinoon. Kado man na, delikado man na dito. Basit si Bako magbadakpan mo. So, ampo na lang mo, alin na lang ninyo tingba ang inyong pagsimba, ig-uli o niya ninyo. No? Sa akong naginaingon, to play safe, ayaw lang usa gid mo pag wala lang usa kanabitang misa nga tinago-tago kasi bako ba simba ko itawag mga dakpan mo delikado kayo. Diri na lang itingob na lang ninyo diri ang inyong pagsimba. Okay, klaro? Hala no? Then hinda lang una ako din timbayaon og mayong mudto ang ako ang commission on migrants and itinerant people, no? Sila si Luz, no? Sila si Yoli, no? Si Ellie, o si Felix, akong mga membro sa kining ato nga kining komisyon, no? Padayon kami karon nga nanganda mga higala alang sa amo ang pagpahigayon og mga seminars alang sa kining human trafficking ug ingon man usab alang sa
organize namo sa mga families of the OFW sa Karaparokya. Okay? Daghang salamat og dinala na una kita kutob. Magmayng Mudto, Pilipinas.